Unsa man ang bahandi sa imong kinabuhi karon? Unsa may gipakabahandi sa imong kasing-kasing karon? Atong sutaon ng atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ang inyo, ako katong anaa sa inyo mga panimalay, ug atong balikan kining maong pangutana unya sa katapusan sa atong pamalandong kay mauman kini ang pangutana nga nagdugtong sa mensahe alang kanato nining Domingo nining atong mga basahon karon. Unsa man ang pinakabililhon alang kang Hari Solomon? Mao kana ang gitubag sa atong gibasa karon, atong nadungog gikan sa unang libro ngadto sa mga hari, our first reading for today. Si Hari Solomon reigned sometime 970 to 931 BC. Wala pa si Kristo. Anak siya sa bantugang hari nga si David. Kung kahinumdum mo si David sa iyang dakong gugma sa Dios buot magtukod og dako nga templo alang sa Dios nga nagpanalipod kaniya isip pagpasalamat sa Dios. Ug sa iyang pagpangandam og daghan kaayo nga mga butang para sa maong templo o maong simbahan, ang Ginoo mingon kaniya, dili ka angayan nga muhimo sa akong panimalay, akong balay, tungod kay ang imong mga kamot gimantsahan sa dugo sa imong mga kaaway. Ang imong anak mao ang angayan nga magtukod sa maong templo alang kanako. Ug mao ni ang gihisgutan kini si Solomon, Hari Solomon. He reigned for about 39 years. Banggiitan, manggialamon, ug diin man kana nagagikan. Nagikan kana sa paghitabo nga atong nadungog sa atong unang pagbasa karon. Unsa may nahitabo? Bata pa kaayo si Solomon, he was only 15 years old nga nahimo siyang hari. Unya ang iyahang gingharian dili lamang Israel, kung dili Israel ug Huda. Nahiusa pa ang katawhan sa Ginoo ni atong panahona, both the northern kingdom and the south kingdom. So paring dagana iyang sakop. Apan nganong bata pa man kaayo siya nga nahimong hari, tungod sa gitawag og intra-familia nga politika, mga maniobra, kay daghan mag-asawa o daghan pud og anak si Hari David. So isig ka iyahay o 15 mahimong hari. So gimaniobra to ni Bathsheba, ang inahan ni Solomon, o ni propeta Nathan nga mo'y nagmatuto ni Solomon nga mahimo siya nga hari. Busa 15 years old pa lamang siya, tiaw mo ba'y maghari na siya sa dako kayo nga gingharian. Maunang nangutana ang Ginoo kaniya sa providensya sa Dios, nangutana ang Ginoo kaniya, unsa may imuhang gustong pangayoon kay akong ihatag kanimo. So pinagi kini sa damgo. Unsa may tubag ni Hari Solomon, ang bata ang hari. Iyang giunhan og pagpangandam. Ang iyang pagpangandam ingon ani, bata man kaayo ko, huyang man ko, apan akong tumanon ang imuhang sugo, ang imong kabubuton kay gihimo man kong hari, mga magsunod sa gingharian, dakong gingharian sa akong amahan. So, moto iyang pagpangandam. Unsa man yung pagpangandama? Ang pagdawat sa kahuyang o dakong panginhanglan sa Dios o ang pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ato nang hinumduman sa atong pagpangayo unya. Pagdawat sa atong panginahanglan, kahuyang, apan ato pagkaandam pagtuman sa kabubuton sa Dios. Dayon mipadayon si Hari Solomon. Mingon siya, mangayo ko og masinabuton nga kasing-kasing. Ang equivalent ni ana mao ang kaalam. In other translations, ang iyahang buti pasabot, masinabuton nga kasing-kasing. Mangayo kog masinabuton nga kasing-kasing ug kaalam aron ako makahibalo kung unsa ang husto o ang dili, what is righteous and what is not, what is right and what is not.
aron ako makahukom sa husto nga paagi sa mga katawhan nga imo gitugyan kanako. Nalipay pag-ayo ang Ginoo niini kinangayo gud siya og kasing-kasing nga masinabuton ug kaalam kung unsa ang maayo ug dili maayo, ang matarong ug dili matarong. Imbis mangayo siya sa kasagaran pagayoon sa tao, taas nga kinabuhi, bahandi, gahom, dili ka na mo ang gipangayo ni Hari Solomon kung dili kaalam. Nganong importante man kaayo, nganong gikahimutan man kana sa Dios? Tungod kay pinaagi sa kaalam, ang tao makakita sa mga panghitabo sa kalibutan ginamit ang mata sa Dios. Kanang kanta gani, looking through the eyes of love. Ang nahitabo pinagi sa kaalam, we look through the eyes of God. Ug mao kini ang gipangayo ni David nga unta siya maumol iyang mga kasing-kasing aron makakita siya sigon sa panglantaw sa Ginoo aron makahukom siya sibo sa unsay matarong maayo alang sa katawhan nga gipiyal kaniya. Ug atong pamalandungan kini mga kaigsunan nindot kaayo ni. Tungod kay gikinahanglan kay nato ning panahon na kasagaran nato mangayo man ta og taas nga kinabuhi no. Ngano mangayo man taas nga kinabuhi? Aron maka-enjoy ta sa kinabuhi, di ba? Tagamtam ta sa bunga sa atong paningkamot, makita ta sa atong mga anak, mga apo. Apan ang uban, lawas nun. Tayo nga mag-enjoy ta nga maka-enjoy atong lawas nun nga panginahanglan. Apan unsay giingon sa balaang kasulatan, matud pa ni San Pablo Apostol, he who sows in the field of the flesh will reap corruption. From the letter of Paul to the Galatians, chapter 6, verse 8, miingon siya, kinsa gani katong magpugas, dinha sa uma, sa lawas o lawas nung kailibgon lamang, mag-ani o kadaot. He who sows in the field of the flesh will reap corruption. So ang kaalam di ay, mooy maghatag kanatog kahibalo kung unsaon nato paggamit sa husto nga paagi ang taas nga kinabuhi nga atong ipangayo. Kung wala ang kaalam, kawang lamang ang taas nga kinabuhi. So atong pangayoon ang kaalam, ang paglantaw nga Dios nun. Nya ikaduha, katong kabahin sa bahandi, nalipay ang Ginoo nga dili wala siya mangayo og bahandi, wala mangayo og bahandi si Solomon. Kaya nga naman, si San Pablo Apostol may klaro niini. Mingon siya gihapon sa iyang unang sulat ngadto sa mga ngadto kang Timoteo. From the first letter of Paul to Timothy, chapter 6, verse 10. Miingon ang apostol nga, the love for money is the root of all evil. The love for money is the root of many evils. Kadang mahigugmatag bahandi munay ugat sinugdanan sa daghan nga mga corruption daghang kaing mga kadaot. Tuod man no adunay study kining gitawag og National Endowment Fund Education usa ni ka opisina dito sa Amerika nga nagtabang og mga makadaog og loto. No kanang mga milyonaryo gani kalit makadaog og loto. Unsa may mahitabo nila? 30% sa mga makadaog og loto mahimong milyonaryo og kalit, mahimong bankrupt within 3 to 5 years sa ilang pagkadawat sa mga minilyon. So, mag-unsa man ang daghang taag kwartaw nya dita kahibalo mo gamit niini, makadaot ni nato, makadaot sa ubang mga tao. So, gikinahanglan tag kaalam sa husto nga paggamit og bahandi. Nya ikatulo, gahom. Nalipay ang Ginoo nga wala mangayo si David og gahom aron iyang puuhon ang iyang mga kaaway. Unsa man ang aton nasayran kabahin sa gahom, that power corrupts. Usa ka historian, British historian, iyang ngalan si Lord Acton
19th century British historian. Miingon gud siya, power corrupts. Absolute power corrupts absolutely. Sa iyang panglantaw o pag-estudyo sa kasaysayan, sa gamhanan ng mga tao, mingon sa ang tao, magkadako ang iyahang gahom, magkakunhod pod ang iyang moralidad. Unsa may angin natong buhaton para dili ang mahitabo, kaalam ang giya nga Dios nun. Muna atong iampo sa atong mga kapanguluhan sa gobyerno, ilabi na nining panahuna, atong mga political leaders want to change our constitution, nga klaro kaayo nga self-serving. Bisan pod mga kapanguluhan sa simbahan, power corrupts. Absolute power corrupts absolutely. The more power a person has, ang iyang moralidad usab makakunhod kung walay kaalam nga gikan sa Dios. So mao na mga kaigsuonan nga nindot ka itong gipangayo ni Solomon, no? Kinangayo siya sa kaalam ug karon gihatagan siya sa tanan. Gihatagan siya taas nga pagdumala sa katawan. He reigned for 39 years. Ug walay manggialamon sama kaniya. Matud pa sa Ginoo, tagaan ka nako sa imong gipangayo. Walay lain nga mas manggialamon kanimo nga hari before you and after you. Walay motubong sa imong kaalam. Tuod man sa iyang pagmanggialamon, gihatag kaniya ang tanan, pagkadato niya, pagkagamhanan niya, pagkataas ang iyahang pagdumala sa katawhan. Apan ang kaalam mo'y nagiya kaniya sa husto nga paggamit ni ining tanan. Kung sa mga kaigsuunan, giandam kita sa pagsabot sa Ebanghelyo karon. Ako lang move on. Sa pagsabot sa Ebanghelyo karon, ang hagit gyud sa atong Ebanghelyo karon, ang atong Ginoong Hesukristo nagtudlo nga walay bahandi nga mulabaw kaysa gingharian sa Dios. Walay bahandi nga mulabaw kaysa Dios mismo. Kung atong ipakabahandi ang perlas, kung ipakabahandi og maayo kanang bahandi nga gilubong gani sa uma, unya paliton sa tao ang tibok uma para lamang maiya kining bahandi nga gilubong, unsa nakaha ang gingharian sa Dios. Walay bahandi nga mas mulabaw pa kaysa gingharian sa Dios. So balik ko sa atong pangutana kaganina, karon mga kaigsuonan, kinsa man ang imong bahandi? Kinsa man ang o unsa man ang gipakabahandi sa imong kasing-kasing karon? So pinaagi ni atong pagbasa, ilabi na sa Ebanghelyo, panahon kini o gihagit kita to calibrate, no? Pareha ng mga makina, i-calibrate para mahusto ang iyahang measurement sama sa kilohan. I-calibrate gyud na kay magdili, magsigi na og kasayop. So i-calibrate na pod nato ang atong kaugalingon sa husto nga barometro sa atong kinabuhi nga way lain kung dili ang Dios. Put God at the center of our lives. Muna ang takong hagit ka nato. Kay wala na'y mas mulabaw pa nga bahandi kay niini kay kung ang atong Ginoo anaa sa atong kinabuhi. Kining tanan atong masabtan ug ato nga makamtan. Kay mo man iyang saad, taliwala sa mga panghitabo karon, mingon si San Pablo Apostol sa atong ikaduha nga pagbasa, mamaayo ra ning tanan alang sa tanan nga naghigugma sa Ginoo. Mamaayo ra ning tanan alang sa tanan nga nagsunod sa tawag sa mando sa Ginoo. Dili ba ug akong tapuson pinaagi niini mo man kini ang mga pulong o panaad sa atong Ginoong Hesukristo mismo in Matthew chapter 6 verse 33. Mingon siya, paharia ang Dios ug ang iyang kabubuton sa imong kinabuhi ug kining tanan ang uban ihatag ra unya kaninyo. Seek ye first the kingdom of God and His righteousness,